ma'am? Dari kabuhi pa. Wala ka buli. Kung sa may pamilya mo? Alam mo kung kasukaon, napagyan ito ng kaon, kung kanang ano, tawagan. Saron, Kanya, paguman. parang matawag? Naman, Naman. pag ato na ako biyo, mo kung dito ginhawa na, ang sabon, mo ito ni suka ko. Bintaha ka nakasuka ka. Pila ka suka? Paduho. Suka ka. Bintaha siya kung suka ka. Kaya kung di ta mo suka, mag-trouble man na. Suka o ganang mura po ka nagkalibanga. Mas may magkalibanga kay sa dili sa magagawa mo ni problema na to, no? Pero kung nang perminti, siya mo kayo, baka na makuratan, gani ko. Mudal mo ulpot dahil, ano, magsugod na pang kabuhi. Sige. Unya pa nato madesisyonan kung sa kung kabuhi ba gyud siya o ano hot di pa nato unya pa mo mahikap nato. Basta kaya mo gipamatay gyud sa tiyan. Mura og Anang kaon ko, na pamasuka ko, imong panglasas kaon. okay ra, wala na. Dili luod, dili Kana lang marag lukod na, unsa ba ka nang wala lami ikaon. Kapila ta ka nahilot. Karon pa sila. Karon ta gyud. Asa kayo balay ma'am? Malilit na lang. Ha? Malilit na lang yan. Nangadto ra may digas dari aba ka na palito niya. Unya Napit bitaw mig MERS kani kan. Mutod pwede ra makausar na sa MERS niya. Mutod pag wala ni sobra. Wala ni sobra, sinabi sobra. Sige, may nakabalo ka sa ma'am. Ako ay ka nakabalo sa. Oo, nagpailot ako dere. Amo ko. Memorize mo sa na rin. Daghan ba din nataga kuan memorize. Ora lagi pamating mo magulay lain. Mga usay-usahay. ha? Mga usay-usahay ana. Ano usahay ka nang magdala na pag ito ka nang nervous na pa. Nervous ka? Kay katumang kung Dili paspas pitik tugan. Kana mo paspas ba nga kanang ana kay paspas magapitik. katumang mga palpitation. Oo ana. Kay katumang kung kaisa na. Dugay naman ito mga 2 years. So, siguro dala sa Gmall ba. Nunod may department niya ka nang murag gani kung nakulbaan ang murag nakasuffocate ko. Muto hinungdan na ka nang ginervous kung taman. Na alsa na dahil ang kapuso. Wala lain. Wala jud, mga usay-usahay wala jud. Gawas na ka ng perminti, mabuyagan. Buyagan? Buyagan di ka. Hmm. Anong kabalong sa nabuyagan ka? Ay, ganun ko mga tambal-tambal. Asa mga napatambal na buyagan ka? Kanang sa eskwelahan mong gusto, daghan ka ng mga kahoy-kahoy ba? Yung kanang usahay. Saan sa mga pagkabuyagan? Kanang usahay, kanang yung mamurakod makuyapan. Isa ba, kanang, Ano dalam buje? Ano ka pa mo? Ano? Ang isa. Ang isa. Uy, ito na. anak ko ay Maluhan na to, ha? Saan ka pa na gagamay? Gamay lang yun. Oh, yan. Ang usa ka las mahilot? mga 2 weeks naman yata. Hilot or massage? Kanang hilot dito sa kabuhi ra po. No. Oh. Kanin po ko. Sige na pangalan? Desa yate. Isa?
Kasangilan ni mo chicharon. Mura man po itong nakabit. Anak ko kami ha. Kasi. Mura o. Asa nga chicharon? Sa Mart? So, merch. Sa Mart. Kailangan sa Mart. Sa Akbang ba? Mado mga ma'am. Kamu kay pas mo sa kusog. Nagabasa na ikagunto hapon gabi eh. Kanang ito, gikan sa silahan niya. Nagunsa man, ini kulit balay. Mahimasa. Nasa lang. Kuha nila eh. Wala, dili ko pinagaligo. Hindi ka nag-aakbat, nagapunas, nagaligo. Ay, kanang sa kamot lang, sa sikil. Dati. Wala iya. Wala. Kana lang mo ulit ka nang mag-abot. Mahago ta sa dili, udto hapon gabi eh. Bawal ko na mga masa hapat ligo. Kaya mapas mo atong lawas. Ang tawag na niya, pas mo sa kusog ha. Hindi na sa pwede. Kuwera lang kung nagbutak sa kanan. Karon mo taga nailot na. Kanin siya, gitandog na ko sumol. Linagtag ka kaya kung kanang ilot. Kanin gitandog na ko nagbantay kanin. No? Kanin gitandog na ko ni mo lusay ni siya ha. Kanin lusay ya pag di nato ditandogon mudako ni mo ni isa sa hinungdan nganong magpungataw sahay, bukas usahay ha. Mao ni siya singot o gasingot o ha. Ito, bakit? Ano na ako pabuhi daw. Ito. Oto? Dagagrason nganong maglisod og ginhawa ang tao. Dili lang sa kabuhi, dili lang sa panahon, depende. Ang problema kung magsabay tanan. Kanang kalpitik mo, singot na dahil akong kong. Ayaw ko kita. Ayaw kita. Sige na. Sliding? Pagbuhatan ni mo. Sliding? Sticker! Ano man? Ay, pagbuhatin. Sticker ka niyo. Kaon tani mong ba? Eh! Kaon tani mong ba? Yun, masira pa. Di na gusto mo ng tao. Kaon tani mong ba? Kasi 500. Ala, kaya. Na mag-ebidensya ko kaning akong gitao check kung andyan ni. Oh, sir. Tayo ay. Up na. Kira? Ha? Karon pa nagitandog ni?
Karon nagugma walay ligo ha. Nya karong adlaw or karong gabi una, bawal kita magbasa ha. Anak. Anak. Karon nagugma walay ligo, okay ra man ka di ka ligo. Dili sa kita diyan. Pero nagahapon, nagsugod na siya. Sugod og Kanang sakit na kanang kay kung maka-CR na ka, mawala. Doon di kanahot na ba. Bugnaw gud mo lawas. Pero ko siya nasimuntong, na kasi mo. Butak kag tawos ko. Kung masige kag kaugag sungot, ang kadulungan pud ana, sugot ko uga sungot uga, ang ginhawa. Sungot bro magtutas. Pero pwede na mag-reklamo niya. Kanang Kanang maghilat. mag... Pwede ra siya basta nakamidyas, jogging pants, jacket. Balot yun. Ano pulis? Pulis. Scorpio. Apa tahu begitu? Oh. Saan yung rasang kurtiyo? O sa'yo ka makayo. Nalipit ang tuwan. Naninitig dito. Di mapugman. Dili pa. Marites. Sa Marites Ang natagap. Cellphone. Muli ko yan. Ang marites dito. Dili na. Scorpio. Murag na ilang ano ba? Kung mo na hatag mo kwarta ba? Diba na Stevie man? Sige. Dili na. Lahi na kita siguro. Pulis mo kita. Stevie man ang kurtiyo, di ba ko? Pag Christmas. Sa gabi gani nga. Ako man, mga nagkukilo tong isa. Taga Sulok. Alas 10. Gabi sang gabi.